Patay ang tulo ka sundalo dihang giambush sa mga armadong grupo sa Albarca, Basilan. Ani report ni Efren Mamak. Tulo ka mga sundalo ubos sa Charlie Company sa 18th Infantry Battalion ang patay human giambush sa armadong grupo samtang pauli kini sa ilang detachment sa barangay Magkawa, Albarca, Basilan. Gibana-bana ang dili mo menos sa napulo ka mga armado nga gipanguluhan kuno sa usa ka abaas jangkatan ang nag-ambush sa mga sundalo. Human sa napulo ka minutos nga sinukliay og bala, miiskapo kuno ang mga armado paingon sa barangay Bagindan, Tipo-Tipo, Basilan. Matod sa Joint Task Force Basilan, ang mga namatay nga mga sundalo magrelibo unta sa Army Detachment dihang nahitabo ang pagpangatake. Hindi kami titigil hanggat hindi namin sila na neutralize sa mga to. Ingat lang yung mga kasundaloan natin. Isipin nila na nandiyan pa rin yung mga lawless elements at saka may remnants pa rin ang abusayan. Ang mga patayng lawas sa mga sundalo gidala sa Western Mindanao Command sa Zamboanga City. Ginapahibalo pa ang mga tagtungod sa nahitabo, hinungdan nga wala pa usab ginganlan sa West Mincom ang mga namatay nga mga sundalo. It was an encounter while the troops is conducting peace and security operations. For the past few years, stabilized na mismo yung Basilan. So this incident kahapon is just an isolated incident. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.